Naisyaga YouTube Channel. Naisyaga YouTube Channel. Nagapalangga sa imo. Ang ginahimo namon nga programa para ini sa inyo tanan. Oops, kalintian na siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Naisyaga Joke Time! Migo noy. Ano na migo to itoy? Nga ado kadamo nagitsubong sa mga tao nga hindi na kontento sa ilagi na palangga haw. Hay, ang mga tao ya migo noy. Do wala ginaya ka kunti. Ano tambal mo man? Sulita be? Ay, ang mga tao migo noy. Do wala na ginaya ka kontentuhan. Kung makita nila gani nga do, dito naman ang nami, dito naman na sila. Daw ikaw lang gali ba? Ganito kasi yan, Noy. Toy. Mr. 50-50? Ganito kasi yan. Madaling maghanap ng kapalit, pero mahirap maghanap ng taong hindi ka ipagpapalit. Daw nabatian ko na nahaw. Narinig ko na rin yan, kaya sinabi ko lang sa inyo dahil gusto ko malaman ninyo na maghanap kayo ng taong tunay na magmamahal. Yung taong tanggapin ka kahit ano ka pa, kahit sino ka pa. Yung taong hindi ka ipagpapalit sa iba. Ay abaw. Ano? Mr. 50-50? Ari ka di gali? Nandito ka rin eh. Noy, Toy. Insakto atong hambal ni Mr. 50-50. Dapat magpangita ka mo sang tao nga matudtood. Tama. Nga ang iba niya laog-laog haw. Ganito kasi yan. May mga taong hindi seryoso. Hala? Sino ka? Ako po, si Gas Bugas. Ganito kasi yan. Sa pagmamahal, walang bulag, walang pipi, walang bingi. Pero tanga, marami. Sa pagmamahal kasi, dapat tunay at tapat. Yung kaya kang ipaglaban. Yung hindi ka ipagpapalit sa iba? Yung mamahalin ka habang buhay. Oy, tama! Ang dami natin ngayon dito. Ay, mas maayo gani na kay para sadya. Oo, tama. Diri lang ka mo? Din kami gunay haw. Mahalayas ta de. Tama na ne. Bakit naman? Oo nga, bakit? Nagalingin ang ulo ko sa inyo. Bah, kanami isang aga ko ba? Dali pa, managapanuktok haw. Sino naman? Abrihan ko, abe. Kamudraya, kung tigulang ka na. Abrihan ko. Bah, Enrique, ikaw? Enrique, totoo? Aga ka pa haw? Tungod may dala ko diri sa inyo.
May mga groceries ako nga dala, Lola. Kaya hindi lang ina. May kwarta pa. Are. Bandol ini nga libuhon. Ay, salamat pero hindi ko na mabaton. Hindi mo ina mabaton? Sa diin si Catherine? Ha? Kukuan? Maging katuan siya. Ano nga maging katuan, ha? Hoy, abi mo wala ako makahibalo? Enrique, nga kasakit siyang panulok mo sa akon. Tungod gininto ninyo ako. Ha? Oh, kay balo ako nga nagakadto diri si Daniel. Kukuan? Siya abi... Kukuan, Enrique? Tigulang, tandaan mo ini. Ipaatubang sa akon si Catherine. Kagusto ko siyang manginubya. Kay kung hindi, may malain niya matabo sa pamilya niyo. Ano? Oh. Kay balo ka naman siguro kung anong mga koneksyon ko. Hindi lang sa pamilya niyo, kundi pati kay Daniel, may malain niya matabo sa iya. Enrique, pabayin na lang akon apo. Sa pagkamatuod lang, si Daniel gadabi ang iya naluyagan. Kag nagapalanggaanay sila. Gani, Enrique. Oh? Hindi man ako paghilabti. Ikaw? Kay balo ako nga nagbago ka tungod sa nakilala mo, liwat, ang imo nga ex. Si Miloy. Kilala mo si Miloy ko? Sino ba lang hindi makakilala sa tigulang nga ina? Tuso ina. Nagpati-pati ka man? Palangga ako ni Miloy. Ano nga palangga, ha? Hoy, permi ko ina dito makita sa club. Wala ka makahibalo? Ara si John Roy, pamangkuta. Ay, oo. Tuod na Lola Basyang. Nakita ko si Lolo Miloy. Sari-sari nga mga babae ang upo diya. Mga estudyante kag huben pa. Hindi pareho sa imo nga. Ha? Wala. Amo sining ginalagas ni Lolo Miloy sa imo. Are. Amo ini tigulang. Kwarta lang. Kwarta. Tsakto. Ba siguro gani kun ginahut-hutan ka lang kag wala ka makahibalo. Hindi na mahimo ni Miloy ko. Oh. Tandaan mo, ipaatubang sa akon si Catherine. Enrique. Boss. Tama na, boss. Maluoy ka man kay Lola Basyang, oh. Nagapalang lapsi na siya. Amo matuod, boss. Okay na. Hindi. Nag-ililihi ako. Abi mo, Kat. Nabatyagan ko nga manami ang lugar ngayon eh. Oh, Daniel. Kung nakita mo lang, manami ang kagi maglantaw sang busay nga nagailig. Siguro, pero sa nasiling ko na, wala na sang pinakamanami para sa akon, kundi ang makaupod ka. Wow! Anong natabo sa imo, Kat? Ha? Wala. Nalingaw lang abi ako tulok sa karabaw eh. Malakat ato bala sa unahan. Sige. Kanam isa lugar nga ini, Kat, tungod. Mabatsigan ko nga katawhay.
Kadamo sa mga hunisang sapat nga mabatian ko. May ido pagani kag. Siyempre, ang mga manok. May karabaw man. Ma! May baka pagid. May kanding man. Hala? Sino to? Si Lolo Ilyong? Ala siya, oh. Hindi tayo si Lolo Ilyong. Amo ato. Wala. Joke ko lang ato. Ikaw bala. Dali ka diri. Abi mo, Daniel. Bisan tuod nga malipayon kita subong. Nagakabala ka sa gihapon ako. Tungod, nahadlok ako kung hibalaan ni Enrique nga. Kita na. Hindi ka magkabala kay Kat. Kay kung mahibalaan yun man niyang tanan, upod kita nga ipatag sa iya nga nagahigugmaanay kita. Bahala na. Hindi kita magbuyanay. Ginapangako ko sa imo, Daniel. Hindi ako magbuhi sa aton niya paghigugmaanay. Bisan ano pang matabo. Mas nagin ako, Kat. Bahala nini. Ang tanan ato bangon ko. Bisan mabudlay para sa akon tungod hindi ako makakita. Pero himuon kong tanan nga mangin mahapos. Mahapos tungod magkaupod kita nga duha. Gusto? Malipayon gid ako katama. Tungod ikaw ang nanging boyfriend ko, Daniel. Malipayon man ako, Kat. Hindi ka magkabala ka. Kay kung magsinabad sa aton si Enrique, ipalaot naton siya sa mga ido nga nagatinaghold daw. Pasaway ka gid bala, Daniel. Damo ka gid nabalaan, ha. Gusto ko lang mapayuhon ka, Kat. Diyan ay pa. Nag-text akon sa lola. Ano ko no? Mapuli ko no kita, anay. Nga man. Ambot. Basta, may crying face pa siya nga nabutang, oh.